Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Atensyon sa tanan. Sugod kaganang buntag, gihigpitan pagbalik ang border control points sa aron ang mga tao lang adun lehitimong tuyo sa Dakbayan sa Sugbo ang tugutang makasud. Samtama quarantine violators gisugdan na usab sa pagpanakop sa mga otoridad. Pipila ka mga tao nang reklamo sa maong palisiya. Ani ang report? Mibugat ang dagan sa trapiko. Sugod karong adlaw sama sa May Maracas, Barangay Lahog. Taas nga linya sa masakyanan nga gisuhit pagmaayo sa mga pulis ang matag sakyanan. Gipangitaan nila og mga dokumento ang mga tao nga naa sa sulod. Walay pili, pribado o publikong sakyanan. Sumani Police Colonel Josefino Ligan, Cebu City Police Office Director, nga kinahanglan nga mosunod ang tanan sa lagda aron masiguro nga makalikay sa virus. Giklaro niya nga ang tugutan nga makasulod base sa mando sa mayor kadtong adunay identification card o certificate of employment sa mga trabahante. Business permit alang sa mga negosyante o kadtong adunay mga quarantine pass. Tugutan usab ang adunay tuyong medikal. Labi na sa mga apurs na to, kay tungod na lagi uban nga magpakaroon ingnon nga apur, pero dili diay. So ang mga apurs, labi na tong mga nagtrabaho, you need to secure certificate of employment. So mga police need to check sa kato ilahang certificate of employment nga updated o ilahang valid ID. Nanawagan og pagsabot siligan tungod sa paghuot sa trapiko subay sa paghigpit nila sa checkpoint. Samtang gisugdan na usab sa CCPO, Probe Anti-Mendicancy Board ang pagdakop sa mga violators. Mukapin sa usa ka katos ka mga tao ang nadakpan o gidala sa plaza tungod kay wa magsunog og face mask, walay quarantine pass o kalapasan usab sa curfew. Pero kabalukang nga bawal gyud nga may mask. Kabalo no ko sir. Bahay lang ka. So nagamulta na ka. Lokoy kwarta sir eh. Wear the mask, the facial, and most especially stay at home. Aron ma-aware ta sa COVID. Mostly lecturean gid sila, educate gid sila og tarong nga mao ni ang pag-implement sa ato ang health protocols. Gipahugtan usab ni Ligan ang Upland Bulabog batok sa mga establishmento nga dunay mass gathering. Palihog, tabang yang inyong kapulisan kay di nato na matutanan. Remember, wala tay augmentation na, wala na tay SAF, wala na tay mga tagalaing police officers. Kita-kita na lang dire. Hinaut ato na i-sustain. Di nato na sila hayaan. So, dako kayo ang participation na pudbalikan sa atong mga barangay kapitan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Grabing paghuot sa dagan sa trafiko ang nasanati sa habig sa Dakbayan sa Talisay kaganang buntag tungod sa sobring pagpatuman sa border control sa mga utlanan sa Cebu City ug Talisay. Adunay live report na si Fee Marie Dumabok. Fem.
Base sa obserbasyon sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City TODA nga nagsugod ang bumper-to-bumper nga dagan sa trapiko diha sa habig sa dakbayan sa Talisay alas 7 hangtod sa alas 9 sa buntag diha sa may Dan and Bacalso ug alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag diha sa may South Coastal Road. Tungod niini higpit usab ang pagbantay sa dakbayan sa Talisay sa highway sa ilang habig aron dili mabara ang trapiko sa mga intersection. Pasado las 9 ganiyang buntag, mukapin sa 2 ka kilometro ang gitason sa galinya nga mga sakyanan sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Ang paghuod sa trapiko subay sa pagstrikto og balik sa kapulisan sa dakbayan sa Subo sa Border Quality Control Point alang sa mga sakyanan nga musud sa dakbayan sa Subo. Alas 8:15 naabot ng ikog diri dapit na sa may Robinson Lawaan Shell, no? Diha ang ikog paingon og Cebu City. 9:25 mga 9:30 ni lugak na ang dagan sa traffic sa Bulacau area pero nisunod na sa dayon ang SRP nagsugod og build up mga alas 9. Inay higpitan ng border control sa dakbayan sa Talisay ni mando si Mayor Samsam Gulyas nga pahugtan ang pagpatuman sa health protocol bisan sa mga naglakaw sa kadalanan ug sa mga nagsakay sa pribado man o kaha pampublikong sakyanan diha sa dakbayan sa Talisay. To our COVID task force, I will talk to the kapulisan to implement this. Ang ako lang sa hangyos mga tao, kung pwede makareport mo kung naay mga lugar not practicing health protocols and social distancing, and that's where the city will act because we cannot be in all places at once. Awhag nila sa mga Talisaynon ug sa uban nga gikan sa habgatang bahin sa probinsya sa Subo nga nanarbaho sa dakbayan sa Subo nga mas maayong musayo-sayo ug usa ngadto sa 2 ka oras aron dili malate sa trabaho. So kuha isa na sa natin kaganihang buntag nga bumper to bumper ang dagan sa trapiko dinhi sa boundary sa dakbayan sa Subo ug sa dakbayan sa Talisay ning kaudtuhon minus na ang pag-uod sa trapiko. Samtang lakip usab sa striktong gisusi ang mga dokumento niadtong mga naglakaw pasulod sa dakbayan sa Subo, lakip na sa mga nagmotorsiklo ug mga nagbisikleta. Gisusi kon mamahimo ba sila nga bakasud dinhi sa dakbayan sa Subo. Gani kining namaligya og kakanin, way nahimo gawas sa pagbalik sa iyang agi. Kay way napakitang quarantine pass, travel pass o sa bisan unsang dokumento. Saan kanina po, ara man ako mga suki. Diya sa Bulacau, kanang mga kuan ba? Mga tindahan ra sa disdaan. Pabalikon ko na ko. Sige lang, balik na lang. Katong mga non-apor nga ang ilang tuyo diri sa Cebu City, dili essentials, ato yung gipabalik. Muna ato pangitaan gyud og COE mo guide mo. Kada mo giuban gyud nga mohangyo importante kayo palit og tambal ana ato lang gipagtugutan mo. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga musud sa dakbayan sa Subo nga layo pa lang sa border andam na danila ang mga dokumento aron dili mas malangay. Samtang matod sa team leader diha sa checkpoint sa may Bulacau area nga kaganihang udto pa lang 18 na ka mga sakyanan ug napo ka mga tawo ang napabalik sa agi diha sa dakbayan sa Talisay. Samtang 2 ka mga motorsiklo ang ilang na-impound kay way napakitang lisensya ang driver ug wa usab rehistro ang motorsiklo. Bob. Daghang salamat, Fimbari Dumabok sa imong live report. Tungod sa gipatumang border control checkpoints, pipila ka mga island hopping reservations na kanselar. Siloan meron din sa report. Sa post sa island hopping operator nga si Mark Ramirez, gipahibaw niini nga may usa ka grupo nga taga Cebu City nga nagpabook unta kagahapong adlaw ang mibalik na lang sa ilang agi human wa tuguti sa mga pulis nga nagbantay sa quarantine control checkpoint nga makasulod sa Marigondon. Kagahapon, higpit nga gipatuman sa mga pulis ang pagsita sa mga motorista nga mapakyas pagdala sa ilang ID o quarantine pass. Busa napugos si Mark sa pag-refund sa iyang mga guest o gipakanselar na lang usab niya ang 2 ka mga grupo sa iya mga guest nga may schedule unta nga island hopping karong adlaw. Ni-chat na ko ni Ma'am Cindy if unsa ba gid siya katinuod, ingon siya directive daw ni Mayor. So wala na lang sa kuna magos mao to gahapon cancel jud among guest. Gianugnan si Mark sa mga booking nga kansilado, ilabi na kay hinay pa ang patigayon kay bag-uhay pa lang silang nakabalik sa operasyon. Luoy ang mga crew ma'am actually the preparation po sa guest nga nag-prepare sila sa food and then thinking na madayon sila island hopping pero
ipa-cancel. Sa paglibot sa RTV Balitang Bisdak sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw, nabantayan ang pagpahigpit sa mga quarantine control checkpoints nga may resulta sa paghuot sa dagan sa trapiko. Apan sa telephone interview, giklaro sa mayor nga mamahimo gihapong makasulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga mulupyo sa mga silingang lungsod ug dakbayan sama sa mga taga Cebu City, ilabi na kay naghinangat ang kapistahan sa Birhen sa Regla. Hinuon limitahan sa dakbayan ang gidaghanon sa mga tao ilabi na kadtong mga ligo sa dagat o kadtong mga mosulod sa simbahan. Gitataw sa mayor nga bisan pa man kung gipahugtan ang mga quarantine control checkpoints apan gipaniguro ni ini nga dili maapektuhan ang mga tourism-related activities sa dakbayan. What they need is their booking, no? Na sila nakabook sila for that day for island hopping, no? Mora na ilahang pangayuon, no? So mora to. In fact, we don't need the quarantine pass once you have already the booking. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Subay sa kamanduan sa DILG ang Mandawi City mubalik na usab sa ilang road clearing operations. Tinguha ni ining mahawanan ang kadalanan gikan sa mga nakaali. Ang report ni Nico Sereno. Sa kamanduan sa DILG karong adlaw Nobyembre 16, ibalik na ang road clearing operations paghawan sa kadalanan. Nahunong kini sukad sa nahitabo nga pandemya. Sa Mandawi City, pipila ka adlaw ang milabay, nag-inspeksyon na sa kadalanan ang taga City Enforcement Unit. Daghang mga nakaali ang nabantayan ug gipang badlong lang una ang mga nakahimo niini. Lakip sa nasita ang mga ambulant vendors ug mga sakyanan nga nakapark sa sidewalk. Pre-clearing ta last week sa dires lang sa 7 ka barangay. Actually ang luok may murag daghan-daghan kay obstruction sa kanang mga ambulant vendors ba tungod sa nas pandemic. Mitakda na og schedule ang maong opisina pag-implementar sa road clearing sa kabarangayan. Adlaw-adlaw lain-laing barangay ang ilang bisitaon, abag ang barangay task force pagsusi kun wala bay makababag. May warning sila nga ihatag apan kung di gyud kuno mutuman, mapugo sila pagkumpiskar ug pagpahamtang og multa. Taga final notice niya na confiscate ang item. So muna itong buhaton nga sa sunod niya nga kanang makabiolate siya, bayad na gisiyag 3,000. Padayunon sa syudad ang subsub nga road clearing. Gitakda sa DILG sa Enero sunod tuig may laing hugna sa evaluation ug validation sa operations kung nakatuman ba niini ang mga barangay ug ang dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. COVID-19 Overseer DNR Secretary Roy Simato nakigtagbo kang Mayor Edgardo Labella o mga opisyal sa Emergency Operations Center tungkol sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Gipahigayon ang tigom ni Secretary Roy Simato sa mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo sulod sa EOC. Gipakita ang posibleng hinungdan sa pagsaka sa kaso gikan sa single digit balik sa double digit nining buwan sa Nobyembre. Mas taas usab kini tandi sa recovery rate. Miabot sa 59 ang labing taas nga natala. Hinuon duha lang ang naospital samtang ang uban adtoa sa isolation facility samtang aduna usay nag-home quarantine. Namatikdan nga ang pagsaka sa kaso sa COVID nahitabo 14 ka adlaw human sa kalag-kalag. Napanglantawan na kining daan sanglit adunay mga tawo nga nagparty, nag-inom ug ang uban nagtapok. Nakatampo usab sa pagsaka ang kapakya sa mga tao pagsubay sa health protocol sama sa pagdagsa sa mga tao sa shoe sale. I'm here to perform my mandate given by the President as the overseer. And to me, this is really something that this has to be attended immediately. Without battling an eyelash, you immediately came over to Cebu upon knowing that there is a spike. We thank you, and it is like you are
more of a Cebuano than many other Cebuanos that we know. Hinoon, bisan sa pagsaka gipadayag sa mga opisyal nga kontrolado gihapon ang sitwasyon apan nagkinahanglan kini sa kooperasyon sa publiko. Higpitan usab ang pagbantay sa mga establishmento aron masiguro nga mo tuman sila sa health standards. Tutukan usab ang mga transportasyon nga gidagsaan sa mga sumasakay. Ipadayon ang COVID testing ilabi na sa mga high-risk professionals o katuma frontliners. Maulaumon ang mga opisyal nga mudampos ang dakbayan sa pagsumpo sa virus. The commitment of the task force IITF Cebu to improve its policies. It is my fervent hope that we will achieve that idea. EOC Cebu City, the Cebu City government are very fast in containing those that got positive. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Health Office may pasabot sa kalit nga pagsulbong sa gidaganon sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Samtang usa sa mga nagpositibo ang anak ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Si Luan meron din ang sa report. Sulod sa pipila ka buwan ng tag-single digit na lang ang mga matalang bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani, may 7 ka higayon na usab sukad sa buwan sa Oktubre nga walay natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan niadtong Sabado, kalit lang misulbong sa 31 ang nagpositibo sulod lang sa usa ka adlaw. Apan daling gipasabot ni Grace Mary Karunggay, epidemiologist, nga ang 31 ka mga kaso mo'y resulta sa gihimong mass swab testing sa 3 ka mga barangay ug napunan pa sa resulta sa swab test gikan sa mga tambalanan nga dungang gipagawas. Amo na matikdan po dili diha dayon naka-release ang CTRL. So mao to nga ni taas ni daghan siya tapunog sila. So resulta to sa atong mass swab testing. Kasamtangang nagpahigayon og mass swab testing ang Dakbayan sa 11 ka mga barangay sa Dakbayan nga may labing daghang mga kaso sa COVID-19. Ganiha, sa barangay Mactana usab sila nagpahigayon og swab test. Sa 6 ka mga barangay, ang barangay Paho mo'y labing daghang kaso nga nagpositibo sa mass swab testing nga miabot og 15. Sa telephone interview, gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga usa sa mga nagpositibo ang iyang anak nga si Daday, kinsa konsihal sa barangay Paho. Okay naman, asymptomatic na siya. Kanya, naglahi naman na siya daan po. Nag-isolate na po na siya daan. Yung libaw na po sila, nag-isolate niya daan pa. So, okay na gid siya. Waragi kipamati. Subay ni ini, nagpaubos ng usab sa swab test si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug ang tibok niyang pamilya ug gipaabot pa ang resulta. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, misaka na sa dulan 500 ka mga confirmed cases sa COVID-19 sa lalawigan tungod sa pagpanakod. Sa bagong mga kaso nga natala sa Negros Oriental Provincial Health Office, unom kanila mga minor de edad. Si Chelo Valiena sa report. Nakatala ang Negros Oriental Provincial Health Office o 57 ka bagong kaso sa COVID-19 karong adlaw. Unom kanila mga minor de edad. 6 anyos nga lalaki ang labing bata nga natakdan sa COVID-19 gikan sa iyang mga ginikanan nga nagpositibo sa virus. Sa 57 ka mga kaso, 17 niini gikan sa Gihulngan City, 11 usab sa Bayawan City. Sa 495 ka mga kaso, 167 ang active cases, 316 ang recoveries, 12 na usab ang nakalas. Sa pakisusi sa Provincial Health Office, nagtakod-takod ang virus tungod sa kakuwang sa isolation facility ilabi na sa Gihulngan City. Nasuta usab sa ilang investigasyon nga bisan ko na swab test na ang mga suspected individual, magtago-tago gihapon sila og gawas sa ilang mga panimay aron maghihugoy-hugoy sa mga barkada. Once the patient is a suspect, dayon iswab siya, kinahanglan gitag containment nga insakto. Doing additional more what we call here what we call link with other partners, NORSU, and even private boarding houses para magamit for containment. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Bugna sa grabing baha dito sa Cagayan Valley, kapin sa 84,000 na ka mga pamilya ang apektado sa maong kalamidad. Alang sa dugang detalye, adunay live update gikan sa GMA Regional TV Balitang Amyanan uban ni CJ Torida. CJ, anong update yan? Kumusta? Bob, kahit pa itinigil na ng otoridad ang rescue operation ay nakaalerto pa rin ang PDRRMO sa sitwasyon dahil sa mayat-mayang nararanasang pag-ulan sa lalawigan. Sa aerial video na ito noong November 12, makikita kung gaano katindi ang pagbaha sa Isabela. Matapos ang ilang araw, ganito na ang sitwasyon. Humupa na ang baha kaya itinigil na rin ang rescue operations. Medyo nakapagpahinga kami ngayon, ating mga rescuers, dahil nasa relief operation na kami. But for the last 3 days, it was 3 days of sleepless days and nights. Ang baha, nag-iwan ng mahigit 143.9 million pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura at mahigit 813.8 million pesos na pinsala sa infrastruktura. Mahigit 84,000 pamilya ang apektado. 3 ang namatay sa pagkalunod at 2 pa ang hinahanap. Sa evacuation center, dinatnan naming nagdarasal ang 58 anyos na si Aling Nena. Isa lang siya sa mga nananatili pa sa evacuation center. Ang 82 anyos namang si Lola Consolacion mula sa barangay Alibago, Ilagan City, ngayon lang daw nakaranas ng ganoong katinding baha. 4 na araw na siya sa evacuation center. Ayun lang kami nakaranas, sir. Nung umalis kami sa bahay namin, pagbalik namin hanggang dito na ang tubig, sir. Sa ngayon, puspusan na ang relief efforts ng lokal na pamahalaan. Sa ilan pang lugar, hindi pa man tuluyang humuhupa ang baha. Nagsimula ng maglinis ang mga residente. Tubig baha na mismo ang ginagamit nilang panlinis. May ilan namang ilang araw nang nananatili sa kanilang bubong habang naghihintay ng tulong dahil sa naranasang matinding baha. Hinihikayat ni Isabela Governor Rodolfo Albano III ang Pangulo na i-certify as urgent ang pagbuo ng Department of Waters. Gumawa na ng Department of Water para yung datos na makuha natin sa lahat ng water resource mga bureau, mapagsama-sama na natin at para mapagplanuhan natin talaga. Nagpapatuloy naman ang relief efforts o relief operations ng lokal na pamahalaan para sa mga apektadong residente. Bob. Maraming salamat, CJ Torida ng Balitang Amyanan mula sa Isabela Province. Mukapin sa 103,000 pesos ang natigom sa piso a day na gilusad sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay alang sa mga biktima sa Super Typhoon Rumi. Ang ilang kampanya sa monetary donation natapos ni atong Biyernes. Gihatag na ang natigom nga salapi sa CSWS aron mao'y mutunol ini sa Office of the Civil Defense apan lain na usab nga fundraising ang gihimo karon og nini higayuna alang na sa mga biktima sa Typhoon Ulysses. Kanina buntag nag-abot-abot sa Talisay City Hall ang mga hinabang nga goods, tubig ug mga used clothing gikan sa mga Talisaynon nga nagpakabana. Tigumon usab kini aron dungan nga itugyan ngadto sa Police Regional Office 7 aron sila na ang mopadala sa mga hingtungdang benepisyaryo sa apektadong mga probinsya dito sa Luzon. Nahatag na sa dakbayan sa Sugbo ang 5 milyones pesos nga hinabang ngadto sa mga naapektuhan sa bagyong Rolly sa lalawigan sa Catanduanes. Samtang gawas sa tabang pinansyal, nagpadausab og manpower ang Cebu City Hall nga miabag sa clearing operations sa mga dapit nga gikuso-kuso sa katalagman. Nanghawan sila sa mga dapit apil na ang kadalanan nga natabunan og lapok ug sa mga dagkong punuan sa kahoy nga nangaluka atol sa bagyo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Buhatan sa Association of Barangay Council ABC sa Lapu-Lapu City gipadlak samtang ABC President Mit Chabao nga nung wa dayon mo sanong ang pulis sa ilang hangyo nga mosakli sa pagtangtang sa padlak samtang Mayor Junard Ahong Chan mo paimbestigar sa maong hitabo. Si Luan Mirondina sa report. Sinaksihan sa ubang mga kapitan o mga sakop sa media, gibuksan ni ABC President Eddie Quizon ang iyang buhatan nga nabantayan sa iyang staff nga gipadlak Miyerkules sa hapon. Sa pagsusi ni Quizon, wa hinoy nahanaw sa iyang mga butang. Lakip sa gikatahong gipadlak ang opisina sa Secretariat. Si Robilyn Fuentes ang nag-inusarang staff sa ABC nga may duty ni adtong adlaw. Mga maoy nakabantay nga napadlak na ang duha ka mga buhatan. Direra ko sa table kutob kay dili naman ko wala na lang ako hilabdi kay di naman ko sod kay among yawi is direra man din nakadlock naman. Gipablatter na ni Quizon ang hitabo sa Lapu-Lapu City Police Office nga kasikbit lang nga buhatan. Iyang gihangyo ang kapulisan nga musaksi sa iyang pag-abli sa buhatan. Nakig-personal kong istorya ni CD Director Banson nga doon na on-time presence sa police during sa pagsod na masarom. So past 10 minutes, wala man gid sila nangari. I don't know, mga 9 or 11 blocks away raman unta or kanang steps away. Wa pa man nangabot so giablihan ang amo lang giablihan ni sud mi aron unta pag determine kung at least na makawitness lang nga pagsud na mo kanang si bako niya nanay binuang nga gibutang nila daan. Di ba iya man ang opisina? So dili na kinahanglan kay. Nakilala yan ang opisina eh. Nakita man. I mean, iya man ang opisina. So he has all the reason kanang iyang ablihan. Wala hinoy matumbok si Quizon nga posibleng responsable sa hitabo. Sa wala pang hitabo, gibutyag usab ni Quizon nga usa ka buwan silang nawadan og kuryente. Gipadangat niya ang reklamo sa City Hall ug nabalik ang kuryente niadto lang milabayng Martes. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mitataw nga wa siya masayod sa hitabo apan paimbestigahan niya ang hitabo sa mga pulis. I already started, in fact there's already a police nga niadto na ngadto to conduct an investigation on that matter, no? Ang ato lang good, ang ako lang ba, the ABC president has a full control of that building. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Disda. Mga persons deprived of liberty sa Mandaue City Jail gipaubos sa kinalit nga drug test. Subay kini sa tinguha sa syudad nga madeklarar nga drug-free ang maong pasilidad. Ang report ni Nico Sereno. Ang Mandaue City Jail mao'y girumbo karong adlaw sa Taga City Anti-Drug Abuse Council KUNCADA. Mipahigayon sila og drug testing sa pinili nga mga persons deprived of liberty. Random ra ang pagpili sa mga inmates nga gipaubos niini, 50 gikan sa male dormitory ug laing 50 sa female dorm. Ang kalihukan subay sa kasaulugan sa Drug Abuse Prevention and Control Week. Kaning PDL nga na positive, confirmed positive, posible ang iyang sentence mo mapatasan. Kung negative, probably makaingon na ang kuan nga atong paus-usan. So depende na na Swiss, no? So makatabang. Para at least monitor natin sila kung napapagi substance silang lawas, and then siguro mo na itong point nga makita na kung positive sila, gamit, sulod o hapon makalusot. Gusto sa syudad, masuta kung may tigamitan ba og droga sa sulod sa pasilidad. Subay sab kini sa tinguha nila nga madeklara nga drug-free ang bilangguan. Ang random drug testing ang usa sa mga rekisito ning maong deklarasyon. Kung zero na gid nga wa gyud naman negative tag usa, ma-declare na ni sila og kuan drug-free facility hopefully. Appeal ni sa criteria nga wa gyud usa. Samtang gipahibaw sa warden, wala pa nila na resume ang dalaw sa bilangguan. Padayon hinuon sila nga mudawat og pagkaon, tambal og limitado nga kantidad sa kwarta alang sa mga PDL. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Disda. Dili lang sa tahas nila sa peacekeeping, apan adunay pipila ka mga sundalo usab nga gifted kayo sa lain-laing talento. Sa Tacloban City naumol kining grupo sa 5 ka mga sundaw nga sakop sa 546 Engineer Construction Battalion. Gitawag nila ang ilang grupo nga Barrier Breaker Dancers.
Matag higayon nga adunay mga kalihukan sa kasundaluhan sa ilang unit, gitahasan sila sa pag-andam og dance numbers aron paglingaw sa katawhan. Nalipay ra usab ang mga miyembro sa grupo kay magamit gihapon ang ilang mga talento. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw, November 16, 2020. Base sa atong latest satellite image, wala tay gi-monitor na low pressure area or bagyo sulod og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern Luzon, samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa ubang bahin sa nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng init na panahon panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug 39 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.